bisita nga gikan sa diocese. Pwede si Richie Apa, usap ko kaalagad siya sa Puro 4A diya sa Kwari. Minyo ko, duha ka mo ang atong manak. Kana gyud, paila gyud. Ang atong topic mga igsoon, Bibles and Tradition. Pero ang akong pupusan pa o buhat o kinikuan, kini pang Biblia. Mo pa rin ang akong napupusan. Unsa man ang Biblia? Ang Biblia, usa ka balaang kasulatan isulat kini sa mata ug sa damdag sa Dios. 2 Timoteo 3:16 giingon. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa damdag gikan sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, pagpadlong sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Ang Biblia ay ikaduha, ang Biblia pulong sa Dios tungod kay ang Dios ang misulti niini. At mabasa sa Hebreo 1 versikulo 1 ngadto sa Dios nga nagingon. Sa karang panahon ang Dios sa makadagan ug sa nagkadalaing pagi misulti sa atong mga katigulangan binagi sa mga propeta apan ining katapusan mga adlaw misulti siya kanato pinagi sa iyang anak ug tungod kay ang nagsulat dinhi nilamdagan man sa Dios ang Biblia gayud tinuod nga pulong sa Dios. Ang Biblia nabahin sa duha ka bahin. Ang unang bahin mao ang daang tugon nga adunay 46 ka mga libro. Ug ang ikaduhang bahin mao ang bagong tugon nga naay 27 ka mga libro. Ang bagong tugon gingon niya sa kining Hebreo 9:15 nga si Jesus mismo ang nagsulat sa bagong tugon. Gingon dinhi tungod dinhi si Kristo mao ang naghimo sa usa ka bagong kasamutan aron katong gitawag sa Dios makadawat sa walay katapusang panalangin nga gisaad sa Dios. Mahimo kini tungod kay ang iyang kamatayon nagluwas man sa mga tawo gikan sa sala nga nahimo nila samtang ubos na sila sa daang kasamutan. Ang panahon sa pagbugna sa Biblia nikabat og 1,300 ka tuig o gideklarar kini nga pulong sa Dios niadtong sa tuig 399. Tulo ka pinulungan nga sa pagsulat sa pulong sa Dios. Ang gigamit nga mga pinulungan, una, ining Hebreo, pinulungan sa mga Israelita. Ang ikaduha, Aramaico, mao ang pinulungan sa atong Ginoong Jesucristo. O ang ikatulo, Griego, pinulungan sa nasod nga Greece. Diyos nung pagparehag. Ang Diyos nung pagparehag, mao ang paghatag sa Diyos kanato sa iyang mga pagtulunan ug mga balaod aron mo'y atong subanan sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Ug ang Diyos nung pagparehag giagod kanato pinaagi sa duha ka paagi. Una, balaang kasulatan o Biblia. Ang ikaduha, tradisyon. Ang balaang kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios. Ug ang tradisyon mao ang mga pagtulunan nga direkta nga atong nabati gikan gayud sa mga baba sa atong Ginoo.
ug sa mga pagtulunan nga gitudlo ni Ginoong Hesus mismo ngadto sa 12 ka mga apostoles. Ang Diyos nung magparehag o ang balang kasulatan o ang tradisyon gitawag kini og kining deposit of faith nga nagpasabot nga gibutangan sa atong mga pagtulunan. Ang pagparehag sa Dios sa kamatuoran nga ni kanato nagsugod sa panahon ni Adan ug ni Eva ug natapos diha sa kamatayon ni San Juan Apostol. Ang Diyos ng pagparehag nahitabo sa duha ka mga panahon. Panahon sa wala pa ang Kristyanismo o sa panahon sa Kristyanismo. Ang pagparehag sa Diyos sa wala pa ang mga Kristyanismo nabahin kini sa tulo. Una, ang unang pagparehag gihimo sa Dios ngadto kang Adan o kang Eva sa tanaman sa paraiso. O ang ikaduha, pagparehag ngadto sa mga patriarka kang Abraham o kang Noe nga aron ug nagpadala ang Noe ngadto sa aron sa pagwali sa mga kasala sa dili pa maabot ang luno. Ug ang ikatulo, ang pagparehag kang Moises ug sa mga propeta. Ang Dios nagpadala kang Moises ngadto sa mga Israelita sa panahon nga si Haring Paraon mipaantos kanila. Ikaduha, atong panahon sa Kristyanismo, ang pagparehag sa Dios ngadto sa mga Kristohanon isudlan sa makamatuoran nga giparehag kanato pinagi sa atong Ginoong Hesus, pinagi sa atong Ginoong Kristo o pinayo sa mga apostoles. Ang paghubad sa Biblia ngadto sa laing mga pinulungan. Sa 1 Corinto 14:16 giingon dinhi, kung adunay musulti og lahi nga pinulungan, kinahanglan duha o tulo lamang magbanos-banos sila pagsulti ug lain ug mohubad niini. Muna sa tuig 382 mimando si Pap Damaso ika-37 nga leader sa Kristyanismo ngadto kang Bishop San Jeronimo nga i-compile o isahon ang daan o bagong tugon. Ug sa tuig 386 kini ang balaang kasulatan ginganlan og Biblia pinaagi usab ni Archbishop San Juan Crisostomo. Ug sa tuig 1227 AD ang Biblia gibutangan og kapitulo pinaagi ni Archbishop Stephen Langton. Ug sa tuig 1528 hangtod sa 1541 AD gibutangan na usab og bersikulo ang Biblia og bersikulo pinaagi ni Father Santi Pagnini. Sa tuig 1521 miabot sa Pilipinas ang mga Kristiyanos hinungdan nga ang mga Pilipino nahimusab nga mga Kristiyanos ug pinaagi ni Messenger Jose Abriol iyang gihubad ang Biblia sa Tagalog nga mga pinulungan. Ug sa tuig 1950 si Messenger Manuel Piap ang naghubad usab niini sa Cebuano o sa Bisaya nga pinulungan ilahnan sa ustong paghubad sa Biblia. Ang ilahnan sa ustong basahon sa ang ustong hubad sa Biblia nga angay basahon sa tao nga mahigugmaon sa kamatuoran. Mao ang Biblia nga adunay imprimatur o nihil obstat. Imprimatur nagpasabot o pagtugot o pag-imprinta o pagpadaghan sa kopya. Ug ang nihil obstat
nagpasabot o walay misupak sa maong hubad. Kana lang may buntag kana po tanan. Tag. Okay. Salamat, Brad. Okay. First name niya kan ini, kalimut ko. Richie. Thank you, Brad. Richie, Pap.